Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy moanhi og magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluy-on nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Niining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minunduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon, Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon mohalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam at tubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili udyo, ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Didto'y usa ka babayi nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel, sa banay ni Aser. Usa siya ka babayeng tigulang na nga minyo sukad sa 7 ka tuig ug unya nabalo sukad sa 8 na ka tuig. Wala gayud siya mobiya sa templo, adlaw ug gabii nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanang gisugo sa balaod sa Ginoo
Mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata og nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya.